Kumusta ang atong mga sugbuanon sa tibuok kalibutan sa Pilipinas, sa Cebu, Visayas ug Mindanao ug sa Malaysia, Kuala Lumpur, Indonesia ug sa Brunei. Ug mga higala, maayong buntag ug maayong adlaw kanato Pinoy. Sumapa sa akong giingon atong hisgutan ang sakit nga urinary bladder cancer. Ug mao kini ang sakit nga maoy nakaingon sa pag-adto sa atong halangdon nga mayor dito sa Amerika. Hinaot pa unta nga aniya si karon kay gibalita man nga umaabot siya para sa iyang tulo ka semana nga pahuway. Hinaot pa unta nga makapahuway siya. Anyway, siya ra gyud ang makabana-bana sa iyang kaugalingong gibati. Sa iyang kaugalingong lawas. Og Mayor Tam atong higala, welcome back. Pero relax o ginay-hinay lang. Ayaw i-stress ang imong kaugalingon kay rest imong kinahanglan. Daily stress. Sa dili pa kita maghisgot ni ining cancer sa urinary bladder, ako una kamong pasabton kung unsa kining urinary bladder. Ang urinary bladder mao kini ang gitawag nato nga pantog sa pinulungang binisaya. Lahi kini sa gallbladder nga gitawag natong apdo sa pinulungang binisaya. Makita kini nato karon sa TV screen. Ang pantog mao ang punduhanan ug musaw sa ihi nga namugna sa duha nato ka kidney. Ug ang gallbladder mao ang punduhanan sa apdo nga namugna gikan sa atay. Ato lamang kining giklaro kay ang nasuwat sa mga newspaper ni adtong pagkahibalo gyud sa sakit sa atong halangdong mayor, ang nasuwat ug ang nabalita gallbladder man. Lahi ra kining duha. Kay ang urinary bladder sa ihi ug ang gallbladder sa apdo. Ang pantog o urinary bladder makapapundo kini og ihi mga 500 to 530 cc. Nga kung mapuno na gani kini, ang tao mobati og kaihion. Mao na kini panahon nga moadto na kita sa CR aron mangihi. Ang ihi mo gawas gikan sa pantog pinaagi sa urethra nga anaa nahimutang sa atong kinatao. Karon atong hisgutan kung unsa ang mga timailhan kung aduna kabay kanser sa pantog. Una, mao ang dugo nga mahisagol sa ihi. Makita kini nato sa duha ka mata ug sa pag-eksamin sa ihi pinaagi sa microscope. Ikaduha, maurag kanunay gyud kang bation og kaihion. Ang ikatulo, maurag makabatig sakit sa dayong pangihi. Ang kanser sa pantog nagkadaghan usab kini karon. Mahitungod kini sa mga chemicals nga gigamit sa atong mga pagkaon. Daghan na kaay na biktima. Suma pa sa mga medical reports nga adunay mga chemicals nga napasanginlan o gitumbok nga maoy hinungdan sa kanser sa pantog. Una, 50% ini sa mga taong manigarilyo mabiktima gyud og kanser sa pantog. Dayon, ikaduha ang trihalomethanes nga makita sa chlorinated waters nga inig-inom nato sa chlorinated waters naa na si chemicals diya nga gitawag og trihalomethanes. O ikatulo, ingon mausab sa mga artificial sweeteners. Sa laing bahin usab, adunay mga ubay-ubay usab nga risk factor sa kanser sa pantog. Sama sa pangidaron sa tao nga magkatiguang na gani kita, usag gyud kita sa mga mahimong biktima sa kanser sa pantog. Kini mga gabalik-balik usab nga infection sa pantog kung mapasagdan, usa na usab kini sa mga gitumbok nga makakanser sama pananglitan sa chronic cystitis o chronic urinary tract infection, ilabi na gyud ang presensya usab sa bato sa sulod sa atong pantog. Aduna say usa sa mga herbal nga gigamit sa pagpaus-us sa timbang. Magbantay ta ning herbal. Kini pagpaus-us sa timbang nga sama sa Aristolochia fungi herbs. Gituuhan kini usab nga makakanser sa pantog. Kini usab mga pagkaon nga daghan og tambok. Gitumbok usab kini nga makamugna og kanser. So hinahinay lang una tagkaon og mga fatty foods. Kita ra ba dinhi porbida lami agis litson no. Ang Cebu ra ba gidungog yun sa litson. So kini usab ang exposure nato sa secondary smoke nga ato mahanggab gikan sa uban. Kana bitaw manigarilyo sa imong atubangan, busa ayaw gyud sugot nga naay manigarilyo sa imong atubangan. Then kining gitawag nato og duna kay family history sa cancer sa pantog, usapog ka na siya. Then kasagaran nga maigoan ning sakita, maugid ang mga lalaki. Apan ang babae, maigo sab apan panagsa.
Aduna si report nga ang mga tao nga na-infected sa schistosomiasis naman ni sa ato labi na ang hematobium makita sa mga developing countries o sama din sa third country sa ato sa Pilipinas. Mga tao nga under treatment sa cancer nga may exposure sa anti-neoplastic drugs nga o sa chemotherapy nga kada bang mga tambal mabatok sa cancer. Ang mga tao nga under treatment maigo sab. Kini sa mga tao nga dugay nang nagamit sa tina sa buhok kaning hair dye. Kini tina nga may aniline nga gigamit para sa medical o industrial. Dayon muna mga higala nga pertiging lisura bitaw daghan kay mga chemicals. O dinhi kita kutob kay mo taas-taas na naman kini. Ato kining padayonon sa sunod adlaw ugma. And then atang gyud kini atong health guide kay para gyud kini kaninyo kinabag-an. Timan kini ninyo ang lawas gani mapasagaron magida kung sagabal sa pagpalambo sa atong kaugmaon. Kumusta mga Sugboanon ug maayong adlaw Pinoy sa tibuok kalibutan nga nagtan-aw sa atong website karon. All right. Okay.